So, atin nito guys, Paris, namin lagi. Tapos sa ginamos. Ginamos saw-saw. Alam na siri arong hang. Ano yun? Yeah. Hi guys, good morning. Good morning. Lang guys. Madaan ko kamuti, nalita kong mata. Kaya mo itong lawa. Kami na umok. Kami na ito. Tabangan na stiri. Bukas ka diro. Ang pagkisan. Ate nga gari. Kaya rong nilugas. Madali ra ba? Ang pangkisan. Arong makuha niyo mga lapo. Uy, lami ito sa kulo di ay. Hilo di ay, nay. Ibu pa na kita ang ubos lagi. Stiri. Kaya nakaroon pa siya ng guru mo nga. Tataod na may nakita. Kami, o kanay pa niya akong gabi. Kaya sa'yo pa na po. Kasama na lang di mo kaon. Hala! Nanguwag ko nung kaon. Agay, Flor! Birahan kang Aliana. O kung ka nanguwag. Tabangan ko na automatic. Dugangan. Para ko hinaling. Ikaw na, diyan ko karang inon ko kamuti. Bugas. Ang kay magbigay ang kusduwa. Karang sindulay, sinilas. Wala na masapoy na. Kano ko ng bukan. Kaya pagod man. Maho naman ko ana. Ito man. Yan na. Isa kakaliro mo ako. Grabe. Tama na ni panihapon. Parang sa buwan. Ito kalimut ko na rin sa baw. Malaot ni. Ihalang magtaglabi ng kaliro. Mga sa kauras, luto na na. Kaya kung matang tig. Asang kulingan og luto na ba? Luto ba ka ni? Uy! Ano na ba yun? Nagliki! Yelo! Yelo agad sud. Ara kalamiun, giganahan ko na. Busot na ko dari. Ugay, ang kata! Ado! Ugay! Mo ka ko. Naminig pa bugnawon. Kaya ara pa ning inita, makabidli man. Namig sa pagkadangan. Iluhon siya. Amay na. Pero ubo po. Bugna na lamay ka kapughad. Ano na tapi? Libang sa ko. Ibang pa ni Puruna. Naulahay kong kaan dito kus gawas. Dagang pa na tomorrow ni kamote. Gapon ni Paris, ganas. Oh, ginos. Moha. Magkano gani guys? Sus, lamihan ni kaadoy. Kita tiri buang. Ato ko awaga day. Day, I love you, day. Ano, Nay? Nay! Nga naman, day, I love you, day. Nay! Ha? Ato, love you, day, I love you, day. Agay, ato ko burawi, day. Huwag mo ko nang hilapti, day. Nag-vlog, kami ka kudara, day. Daya, I love you, day. Huwag mo ko nang hapay, day. Ato ko hilapti, day. Sorry, day. Sorry mo ko sa rehat ko kulit ice cream, day. Bahalag bagjo. Ha? O ko rin mo kakang kulit ice cream, bahalag tugnaw, day. Ha, masaya kulit ice cream lagi. Kay, makang pinangga, ato ko. Ato rin, ha? Day, no? Buta day, no? Magkanta ninyo, guys. Doon nga may salinahong kuan. Kamuti kay kurot na nila. Oo, ahig kaon. Gamay na ganyan masalin.
Patsao ka naman panido, kabuo, pila raw pa'y panood to. Kaya igo naman eh. Partner ni nga panood to. Kamote o ganas. Lami ka to. Dugan ako magkaon nga ni. Mga ganito guys, tanaw naman muna magkaon. Mingan ko magkaon, tungtong ang tail. Wala mong kukuha na buntas. Nga ko magkaon, ugla ako bahay guys. Tungtong ang tail, nga na. Na, naglabaw ko po, nga ko. Bahay, good book, bisa kainganan ako. Pero kanas mga risaw, hindi po ko makingani kay kawawan ko. Inadya ko na ito abnormal. Abnormal ka ta diri. Mukha mo makingani niya, ganas nga ito sila sa ginamos. Lami. Lami ning ganas kay ko anis siya. Ukuang kang dugo, nga animik nga na. Kanirang ganas. Si gagagkaan nga ni, pwede gadig sa bawla ni nilapuan ni mong higupon. Kay arong madungan kang dugo. Atong pa-check up ko ba ang dugo ko ano naman to, 90. Marang mukha sa kugaras, daghan. Hindi ko na ako kamuti. Mahal ni kamuti gahapon kat ang kinab ko bila man yun. Hindi. Hindi nga ang bigani ha. Maraming mga raw kamuti daris bahay. Ang kasakit po ta diri, wa ko palitik ngayon ta diri. Baka balitig mo ito. May problema na kang balitig mo ito, ugma. Pero minggo manabo ko. Ang kaman yung mong garahan, ipapalit di ay. Ice cream na gamay. Ice cream na gamay. Gamay ng depod. Kanag po rin ito. Manja, sa pamaylain. Ha? Sa pamaylain. Wa na. Okay, sige. Hindi ako kuntin ta diri. Ken, hilak mo ka. Hindi ako kuntin. Ay, mingaw kayo. Mani naman ito dari. Hindi ako bilang papa, bilang mama, Isang papa. bilang kuya, bilang kuya, Depod. si Dara. Ganda din ko kamuti. Sig ignorante na ta diri. Ay, ignorante ko no. Dahil sakto sila, dahil. Kasak na saway rin eh. Siya manita na lang ang vlog kasi nakasaway og ka, naging nga Paris, kamuti og ganas. Kamuti agi mong luto, lagi mong pumutang ganas, para sa mga sila. Uniform. Lagi uniform po ito tayo, kasama tayo na tayo. Ako na. Kamuti og ganas. Yan. Nami. Ikulat. So, adyan nito guys, Paris, nami lagi. Ano sa lugar na nakikita ka na kuwag? Ito sa ginamos. Ginamos saw-saw. Mahirap. Kalang may sili arong hang. Ano Tabo ko din nakasuway o gingani magtus daog ginamos sa ganas. Lapit na mahurot ang ganas. Katanga ang lawan. Ang na. Kung hindi na wala ito, gara ko sabag-sabag na lagi. Pero awa pa na ko yung adus eh. Sakto pa. May suka. Ano, yung sarili ko kami, kasi kami na ni. Human ako. Human ako hugal at ako sumuto. Pag ako, Sa opisina ka mag-upload ako kong video. Awat na. Marko na buntas. Unda guys. Salamat sa pagtanaw sa ang mga videos. Unda. Sa katong pa nakasubscribe. Palihog kong subscribe. Unda, i-click po ng notification bell button para ma-notify sulod ng mga videos na sa mga kabuang na ni. Sa episode sa mo itong mga kabuang ba? Makita mo. Unda. Mato na ko kay muhukas pa ko. Zaring ka man ang upload ko. Mato pa ko sa mga tukad. pag ako ta diri. Salamat sa magtanaw. I love you rin yung tanan. Gasud. Salamat. Kaaso.
tanan nga nagsuporta na. I love you so much. Bye-bye! Natara ko.